Minoso, ang Diyos rin ang mapasidonggan, no? Salamat sa itong buhay ng Diyos, no? O, salamat sa Ginoo na hindi na punta, naminaw sa iyang pulong, no? Pagkadal mo ni Pastor Gio Paslang. Ang pagkakad ng Amen. Hallelujah. Salamat sa Dios na kanunay nagagiya ka nato ano sa kinabuhi ka madagayaon and magpasalamat ta sa Dios. Manindog ta. Yes, for God, once again, Lord God, we thank you, Lord God, sa iyong presence, sa joy, peace, and love na imong gi-impart sa matang usa. And Lord God, salamat sa mensahe nga haong mupok maalang tanan nga mosamot mi kawais ka in love kay Jesus, matubag tanan pangutana sulod sa kasikasi una-una. And salamat Holy Spirit nga kanunay ka nga ministeryo sa matang usa. And salamat Lord sa paggamit sa baba mugawas pito kinabuhi o tanan plano ni tanas Lord God. Salamat nga Espiritu sa kawatan sa mensahe dili makapenetrate in Jesus name o Espiritu sa dili kasabot in Jesus name. And salamat ikaw Lord Jesus may pasidunggan karong buntag ug hangtod sa pagbalik in Jesus name. Amen. Salamat sa Dios kunang karon dili aksidente nga naa ka. Amen. And karon is the first Sunday of the month. So atong Holy Communion. Muning atong gibuhat kay paghinumdom sa gibuhat ni Kristo dito sa cross ug way ginabuhat nato ni ginasangyaw nato ang iyang kamatayon. So dali sa pulong sa Dios na kanina nagkatawa ko sa mga nag-testimony kay inana protection ng Diyos. Kay nakadumdum po ko itong nagmotor ko, plano na ko mag-una. Muna, ko, kay magdali man. Karon kay naunahan man ko. Walit ako, ayay, naunahan ko. Hinay. Karon kay ni Abri man ang portahan sa sakyanan nagka-park. Ikog yun siya, kusog yung bang, lagubog siya. Nagpot yun ka na nakon siya ba? Di ba kabantay ka ng patag open sa sakyanan? Pag Abri sa driver, na may motor, kuna-una kung ako'y naguna ato. Wagit. So, that time nga, gialaw sa Diyos nga, may liwit ka, kinaday. Kato nga disgrasya, plano no ni Satanas para sa kuha to. Para to sa kuha disgrasya. Pero tungod kay naigugma man na Diyos sa kuha, lahi ang naigog. Unya, makapasalamat ka sa Diyos. Kaya yung verse na, nga lahi nga tao ang silutan pero ka makasasala wala nung kalipot ng verse sabi siya ng verse Isaiah 43 verse 4. Salamat. Isaiah 43 verse 4. Gimahal ko ikaw, gipasidunggan o gihigugma. Naghatag ako mga tao tumbas sa imong kinabuhi. Imbis ikaw tong planuhan sa yawa, ang nadisgrasya mga anak sa yawa. Tungod kay gimahal ta sa Dios. Ikaw man to dapat nadisgrasya rito. Kanang dulay mo, ikaw to. Pero tungod kay gigugma ka sa Dios, iproteksyonan ka niya. Lahi ang nadisgrasya. Bali butang malipay sila, ha? Nadisgrasya sila. Sa taman, huwag sila nangalagad. Kanang mga duol nga disgrasya nito, nga nakapit. Ikaw magigit niyo. Ikaw gito. Pero lahi ang na sunindot kini nga verse. Pasidugan o higugma. Naghatag ako mga tao tumbas sa imong kinabuhi. Imbis ikaw to, lahi nga tao ang isilutan. Tanaw sa bugna nga version. Ano itong nakikauban di ang unbeliever nga na disgrasya, na unsa mo man na diha. Ikaw to dapat. May gali kinakaampo man ka. Amen. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtanaw, og dungganan og higugma ko, ikaw higugma ta sa Dios. Tungod niini magahatag ako sa mga tao, puli kanimo og mga katawhan ili sa imong kinabuhi.
Kaya ay ragi. Kaya haya kaya eh. So, mo yung point nga, ako dapat ba disgrasya ato? Pero na gigamit lahit tao sa inisalo. Anak siyawa. Naluoy po ko, ako tagtabangan. Ay, okay raman siya kanang nadusmo siya ba? Oh. Okay, kato ang nakakuha nato kay dili tumboy ang disgrasya. Ako hallelujah. Kay pag nasa sakinan, tulo ka buk na disgrasya. Katong nasa kilid, nagpark man siya, ni-open siya dito. Pag agi sa motor, nagpark, naghulat sa kuwan na sa traffic, pag iko sa motor, tumba, pag motor dito sa traffic, igo kilid, igo stunga, napalaman siya. So ako, pasalamat Lord, salamat. Kinaguna-una na ba kumaguna? Kikadali ko. Pero naunahan bang ko, baron ko, sige lang. Singit raw karon, pero disgrasya niya ang unahan nato. So inana kamay ang Dios na ay paghita mo ato kani nga verse padayag sa kuha. Lord, salamat kay Lord. Hapit. Kamay na lang yun. Pero una ako gito. Kato nga disgrasya plano ni sa nasa kuha. Pero kay gigugma mo sa Dios, sa gingon na rin, maghatag akong tao puli kanimo. Pag-imulihan. Gipulihan ko. Glory to Jesus yun naman. Kaya dili allow sa Diyos. Amen. Gawas ko, makasala. So, atong mensahe na rin, mabasa na to sa Bible. Amen. That is, Romans 5:8. Gugma na saan? Amazing kini nga verse. Muli ang love sa Diyos unconditional. God demonstrates His apan. Naalin ako di ka pastora ba? Sorry, mag-arada ko. Ay, sorry. Love toward us in that while we are sinners, Christ died for us. Bisag mga sasala ta. So tanaw to Bisaya. Apa gipakita sa Dios kanato ang kidak-on sa iyang pagkigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. So ang pagkamatay ni Kristo alang kanato tanan. Nagkatawa po ganina pagkamaldita, mga lagas ng buhok. Napoy na dumagan. Ang isa kay kung Pastor, hamis magugnaw. Kaya isa kay bugason man. Ako Pastor, hamis magugnaw. O, dugo. Dili normal ang dugo. Dahil gidumagan. Dili ka katulog. Tagagabi. Sige ra kag lakaw yung muna. Naistorya mo ni, ano yung malditaw, di ka patulgon. Pero dili tanan ha. Kaya nag-isgot mo good me sa topic sa maldita. Apa yung maldito? Amen. So, ang Diyos, pusilot. Kay higugmata niya. Muna ang night time sa itong kinabuhi, ialaw sa Diyos na silutan ta. Aron makaambot ta sa itong sayo. Oh. Sa itong sala. O sa itong sala. Usahay, ang pinaka-worst bitang kanang sala sa tao, isa ng garbo. Naraway garbo family na rin. Ang pride. Kaya ang pinaka-worst, dili ka kabantay na kasala na ka. Di ba, ibalik na akong mensahe last time nga ang gamiton sa yawa na sa imong panimalay. Yan, ibigay ka mag-expect nga kato ang gamiton. Maybe imong pinakasuot, imong parente, namas kayo pamalay. Imong igsoon, imong papagmama. Yan, dili ka mag-expect, kanuman, naigihulatan nga trigger. Maybe daring ang part, okay me. Daring ang part, okay me. Kung na-trigger na kaning ang part, dili mo okay. Makita na ninyo. Lah, ano nag-away man dito ko dani? So na ay something. So, kisa may gamiton sa yawa, alam mo, gamit siyang silingan. Mamukay pakisip silingan.
Okay, bakit? Bahalag magbuhot-buhot na siya. Okay, labot. Pero pag imong pamilya na gamiton, magsilain imong buhot. Diba, sampol, gikan mo karon sa iyong panimalay. Nagkabingkil mo, ganan mo simba, dili. Nya, ano na, nagbingkil mo ganina, nya, mag-inom mo community yun. Ikataos na tayo, ayaw pa mga katay. Glory to Jesus. Imbis mong sakit, kanang murag, bati-bati, musamot. Pag-inom mo, imbis. Kaya si Satanas, tinood, buhat na niya. Basta Domingo, gali kamantay mo. Basta Domingo lang, katulog. Murag, tilukon pag hindi mo ang 10 minutes. Napamay time, tilukon sa natin eh. Pero pag abot sa trabaho, sa kalibutan, abti kayo. Amen. Abti kayo, sa'yo kisahan. Pero pag Domingo, si Satan magamit kayo, gamiton ni mong anak. Di lang kasimba tungod sa iyong anak. Sige ra kag bagot buntag sa'yo, Domingo pagit. Ang pinaka-worst kay, Mido, buntag kami nila niya. Subuhan ni Satan para iyan ang trabaho ng tingala ka nga maglagot lang ka, masuko, no, kanaling walay tubig, away dayon. Pagwas, kada bitaw terma na kanang siyempre sa tong part magin sa, di ba, sa inyong family na maginay ikaw mo trabaho ani. Pag dili patuman, unsa man, masuko dili. Ano wala man nimo gikuha, di ba? Nagsabot naman ta nga ikaw ani nga oras. So, ang pinaka-worst kay Domingo ba kayo? Kaya ano, mag-usay ang pana, maglagot siya asawa nga, iya kayo. Kasi asawa nga, iya diya. Dugay kay mo man. Alasan? Pagwapo mo gina, ang lalaki kay so pag uman, di ba? Pag umaksot, panamin, hinapay ginagmay, pag uman, wala ready na. Pero babae mo na, mamis po ko sa babae kay, grabe ka nagan butang sa naungwa. Kaya naging before matulog, butangan pag, dapat serum sa mga to. Nagpay, sa pa to? Mga toner. Para sa ni toner? Para mo daw, mo tone daw. Nagpaisa mamatay pang butang. Dagkan kay galir-lir na. Ang nahitabo, gihugas. Pero, ang uban effective ya, di ba? Kinatabunan na rin sa make-up ang bugas. Gabaga kayo ba? Kita ko to sa video, nagwapa si Dio, cute kiss niya. Gitangtang man niya iyang make-up, no. Kita ka na, kanang maka-illusion or gitawag na ito maka-ilad. Mailad ka, oy. Parehan ang bayot. Muna kailangan ni mong light. Without the light, Jesus is the light. Amen. The true light is Jesus. Kadumdum ko ato, pagtanaw na ko sa iyo, gwapahan eh. Gwapa siya. Kingit-ngit man. Pagduol na ko, agoy, bayot man yay. Jesus, ni bayot man rin ay. Baga kayang make-up, bayot sa tanawon. Kinalingkod man. Pagduol na ko, uy, Ginoo. Siyempre, ma-appreciate na ko kay talagsa, wait naman kita gwapa. Ay, karon permit na. Ay, the Lord of God. Sa una, ito nung araw. Kay, among church sa una, abay sa ubo-ubo. Ay, ubo-ubo ni. Third floor mo Muna, di kin malikay, makita ko mga siksi dito. Tagalabay na ako, hagdanan. Maglingkod na niya. Kapante, makita na gini mo. Grabe ka siksi. Usay, makauling ko mga alas 10. Gikan sa klase, alas 9, kay sa pilgrim sa una, ating gabi, murag alas 9, murag nga na, bitaw. Kasi magkakaon pa mi, napakuli sa kulay. Di kinamalikay na pagsaka na ako diha, na yung babae naglingko diha. Siksi kayo.
Nga, sa utaman nga, dito na mga gianan. Ay ba magpiyong sa kapandol? si, pagka na makita na ko, wala ko na instead, wala na kay, usay makita mo lang gingon ba? Kailangan mahayagan sa imong kasing-kasing para makita kung sa ginaa. Kaya medyo gamay rang hayag, malipat ka. Sinukaran ka na, abi na kukuan mo. Pero sa pinudi, naday kay pagdumot, abi ni mo ka, wala naman. Same lang yan po, kailangan ang dagkoy sa tao mahayagan, maklaro ang bugas. Hamis kayo! Pagdulit na ako, nahayagan man. Klaro, kay make up nga ng mga bugas, nga tumutuwa na rin. Pero sa layo, dili nimo maklaro. So munang sa itong kinabuhi, kailangan kikahayag. No? So munang Jesus sa itong hayag, nag-represent ato, or bitaw, giyon na ito, sa itong heart, kailangan na ito ang Word of God na nag-represent si Jesus mo ang kahayag para makita na ito ang mga tinaguan sa atong kasing-kasing. Kaya tao na-realize na kung may daghan kay tinaguan, daghan kay trigger. Munang di mo nakapasa na po, lipay kita glory to Jesus, wala na gid mi nag-away sa humana. Naya na, lipay na ka, kay yung relasyon sa humana, okay na, nakasinabot na mo tungkol sa grasya sa Diyos. Sunod na mag-away na po mo ba na tungkol sa anak. Kapasar na po mo, salamat, nakapasar na mi. Mag-away na po mo tungkol sa ero. Irignasan. Mag-away na po mo tungkol sa tubig. Kapasar na saan, mag-away na po mo kay tungkol kay so, ang kinabuhi na ito na aspect ba, every part na mag-away mo sa kwarta. Glory to Jesus, nagkasinabot namin, nakapasa na din yung kwarta, pastor. Maging awayan ruminte. So, sunod na po ng awayan, kuhit-kuhit. Laras na sa Diyos, nagkasinabot na mo, na naman unity. Hahaya. Sunod na po. So, inana ba? Muna kitawag nga, process. Usay, feeling mo okay na. Salamat. Pero salamat sa Diyos nga na okay na gid ang tanan. Ang pinaka ayahay bitaw is nakapasar na mo na nibalik na po na nga sitwasyon. Anong mabalik pa na siya nga sitwasyon? Lord, nakapasar na mo ni Lord. Once nga magarbuhan din ka, bagsak na pagkabalik. Bisag unsa kasayon sa test, basta nakaigarbo, bagsak ka diretso. Sa'yo na magining nga test. Nakiya naman na mo ni. Pero kinakasulod mo ng garbo sa imo, ha? Garbo family, sorry. Magkatawa ko na una pa kay na garbo nga palido. No? So, pag makasulod ang pride, bisan pag sayon na kayo na siya nga test sa imong kinabuhi, bagsak na po ka. So, muna itong kasing-kasing, muna nagitawag nga intimacy na kay panahon sa Ginoo. Kaya remember si Lucifer, kano sa man nakasulod ang pride, wala kay nagtintal sa yaha. Ngayon nagtintal ng Lucifer, may pa si Iba kay gitintal sa ni Satanas. Pangutanon ta mo na ba nagtintal kang Lucifer? Wala. Ang problema niya, nitanaw siya siyang kabulingon. Nitanaw siya siyang self nga gahi kay siya. Usay mo tanaw ko sa imong self, gahiya kay nako Usay mo tanaw ko sa imong lawas, siksiha kay nako Pila ka adlaw nakambok pabitaw. Usay mo tanaw ko sa imong dagoy, whiskey pagi glory to Jesus. Sunod adlaw napagtong sa paman niya. Di na madalang toner. Tinood, muna gigingon ako last time, gingan ako siya nga, grabe mo ilong paninod kayo. Sige na. Pagkaugpa, nitubo bugas niyang dari. Posible kayo. Kinigarbo din siya. Kung na gali, pagkaugma, automatic may bugas, posible kayo. Ito mo na Diyos, posible sa Diyos. Nitubo yung bugas na riyo. Akaanak ikaw mo, gahom sa garbo. Masilutan ka. Yung mong anak na mo nag-explain ako, di ba? Mong anak, ingon nga, like, mong anak, grabe ka, I'm so cute, kay ba? Wak man kay ingon, glory to Jesus.
Tungod po gini sa gatas. Gatas ka. Muna mabuyag ka ni mga anak. Kaya di garbo ka. Maghilantan na kapag ako mo, lantan na ni. Kigahapon, gigna na yung anak na himsog. Wa kay tungod kang Jesus. Imong ipanghambog ang gatas. Gilantan na bitaw. Niniwang nga noon. Nakuha niya yung point. Usahay. Inanataw mo, kalimot ka nga, Diyos, may namuha. Hamis ikay mong leg sister. Ay, kanang, kasi, Lucio diya. Tagagabi, magunin, ibagdusan o ka ng, sabay, ibagdus niyo anak. Para mo hamis. Tungod kay, walay glory to Jesus, ikagit. Gipaag og mga, migas, sabay pa ako na, pulgas. Lain pulgas. Mapaak na yung pulgas. Magkatulog-katulog ka permite diya. Sumuna, kiwala. Glory to Jesus. Sumuna sa tanan tumuhat doon. At least may napoy, hambugiro kaya glory to Jesus. Wala man choice sa pastor. Karon, glory to Jesus sa tanan. Glory to Jesus. Grabe ka. Glory to Jesus, pero grabe ka garbo. Nakuha din yan. Inana itong pagtusaw na. Ay, ma-millionaire. Katawa kong mensahe ni Pastora. Di ba? Gobyerno ni Tabang, ayuda. Adi ko mo dawat kay trillionaire ka. Tuway kaon. Yan itong pagtusaw na. Diba? Gitabangan na ka. Tungod kay trillionaire lagi. Pero ang kinaon, dukot na lang kay butang asin. Imurag naglisod na gid. So muna gingon padumdum kay Dios sa use faith in a wrong way. Gigamit nimo ang pagtuo pero garbo na gito. Nay pride ba? Sumalipat ka na, delikado. Pwede ba ka magsangyaw nga nay garbo? Yes. Pwede ba ka kung saan man pag-determine. So, muna i-search. The Bible says nga, pagtunan ko sa pride, nakadumdum na ko, gitunan ako ang pride, dili ko patunon sa yawa. Kay, dagrang giga, kapaak sa hotel. Tinod ang pulgas, kay experience ko ng pulgas. Kay ang ero, si Sophie, di na ko na siya pasulod sa kwarto, kay kabulong ko ng pulgas. Maluoy man ko. Di pasulod na ko sa kwarto. Karon ang pulgas kay dito na nagpuyo sa kwarto. Pagtuon ako ng Lucifer, Lord, ano nahulog man ni si Lucifer? Tungod sa pride. Dili ko ka-study sa pulong sa Diyos kasi katol-katol. Kung sa may naagaron, pagtanaw na mo sa untiin, grabe ka nagad pulgas. Kay dili gusto ni Satanas, may bawan ako ang iyang sipya. Kay tanan na imong buhaton dari, pwede pinaagi sa gugma or pinaagi sa pride. Dahil nangutana, Pastor, unsa may timailhan nga, unsa pagkabalo nga, garbo akong pagtrabaho ani or ang tanan akong gibuhat. Tanan nga dili ni mo gibuhat para kang Jesus, makinsa ni mo gibuhat? Para sa anak? Para sa pamilya? O para sa yawa? So tanan nga dili para kang Jesus, pride. So muna ang pinaka-worst. Ang pinaka-worst ani, dili ka kabantay. Nga nasudlan ka o pride. Muna na ang body of Christ nga motabang sa matagusa. So, dali sa pulong sa Dios, muna gingon dali nga gigugma ta sa Dios. Ngano kailangan importante ang gugma? Kay nakoy last time, natulog ko, mahimang mo to sa Diyos. Kadlangon nakamata ko, nakapray na spirit ko. Isugay ko man na espiritu nga kaulag na mang-rape. Bisag kagulingon nga anak. Nakamata ko kadlangon, grabe di ko mamimutang. Nakabati ko kahadlok. Usa mo nga espiritu, Lord. Ani ampo ko diretso. Giampo na ko nga,
Masudlan ka una-una ba? Makita na imong anak, nga una-una na ka imong report. Nadi lang ang espiritu. Gipabuko ko kadlawon basig kay tao nga magpang-rape siya anak. Di ko. Gimatagid ko gid. Kung sa ni nga matulog na ako. Gibuko na sad ko. Gi-pray na ako. Kaya ga-operate na ni siya na espiritu. Basig na kauna-una mula ko labtan ng Jesus kay. Pero kipadayan to siya, aron dili mahitabo. Nakita ginako, na demonyo nga, taas ikawan, musulod siya sa tao. And then, pag makasunod niya siya di ay, gusto niya, ang una-una, ripo na yung kagulingon na anak. Ang hindi nga to, pag-pray na ko, di anak ko in Jesus' name. Wala din siya. Mutapot din siya sa tao. Wala kay pati mo anak yung ripon. Maka-feel ka ginana, rebuke in Jesus' name. So, kadumdum ko ang oras na ito, mga 2 kadlaon. Girebuke naman ako, Jesus' name. Nitulog na ko. Kalit na kong bangon, tilingan ko, ampo. Ang mata, ampo na naging ko. Pagkatungat time, clear kayo na ako nakita. Espiritu sa kaulag na mangrip. Mangrip o imong parente mo ripon, imong kauban, imong pamilya. Tinood na siya. Gipangmangnuan ko sa Dios kay may binaytaw nga plano. Amen. Mangrip maging pastor. Patay labot. How much more dili pastor? So bantay. So muna i-share na ko ang agape love kay dili ka penetrate ning demonyo nga gapang rape. Mukalit na nagsulod si muna-muna. So i-rebuke niya mo in Jesus' name. So balik na dali, matod pa dali sa Mateo 5:43. Di ba balik ko na siya, kay dili lang niya siya to basahon kung dili tumanon. Kani muning source sa problema sa tao. Nakadungog ka mo magingon kaniadto higugmaa ang imong higala o dumti ang imong kaaway. Kaniadto ni siya. Imong higala, imong higugmaon o dumti ang imong kaaway. So nanay ni kaniadto. Next, pero karon lahi na. Kapan karon sultian kung kamo higugma ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Gibalik-balik ikunik kani ang dili pinakalisod. Nakahigugma na ba si kaaway? Pangutana, iampo ba nimo? Wala gi ka kaampo. I-try gali imong kaaway imong tawo nga dili ganahan i-pray karon, Lord, tagay sa brand new nga sakyanan. Maglisod imong sulod. Ako ba kay imong gusto nimo magsakit sila, imong desire mga disgrasya sila, imong desire nga sa paman masunog ilang balay. Di ba? Especially kung namoy mga tindahan dali, daghan kay tindahan niya. Imong kalipay masunog lang tindahan para ina mga kompetensya. Ay nga nasa imong sulod. Malipay ka nga na may tabo silang tindahan. Mabangkrap, malipay ka mabangkrap ng tindahan para akura ang nasa imong sulod. Amen. Pero kung nisaling ka sa Dios, nanaigugma, gipray mo sila, and this way, magpadala customer. Bisan pag galaray diya, 20 ka tindahan, sa imor, yapon mo linya. Ano man? Ang Diyos nagpo. Gawas mo nagmatindahan ka, amen. Nakadumdum atong testimony sa manok. Oh. Nangay siya. Di ba katong testimony nga, Lord, nagampo siya kay gutom ba, way kaon. Lord, no. Pagkaugma, mga manok naglinya. Nangitlog sila sila siyang lugar. Nangitlog ang mga manok. Naglinya, ibalik dito silang silingan. Pila ka, let's say, mga pila ka meters, pila ng 100 yards? 100 yards ba ito? O 100 meters? Basta kay yung silingan. Kuha niya itlog. Ano mga itlog man dari? Gikuha niya mga itlog.
Giato niya sa silingan, kay giuli niya. Kay dili niya kuha. Nagisuhan na lang siya. Nagtok siya, ayo, o yung manok nangitlog sa kong tungod. Anang tagi, ha? Ay, nangitlog. Sukar pagpalit amo anang manok, di na kapangitlog. Hindi mi ka lang anak. Anang silingan. Pero nangitlog siya, ha? Pero nangali. Kaya ang Diyos ng buot. Kaya itong mga manok dito ka pangitlog. Matod pa sa silingan. Di mi ganan na. Hindi pangitlog. Kaya nagduda ang magilid ang mga. Kaya mga manok di ka pangitlog. Yung isundan mo yung mga manok. Pahingon sa silingan. Kinsa may nabuot na to. O arang silingan, imuha na na. Inato ka buhaton sa mga nagsabutan daw. Hindi na bumaman ako. Para mga itlog. Nakadugtong din ko sa Noah's Ark, ang Diyos nagplastar. Ang Diyos nagpadala og uwak kang Elijah. Kung basahon mo sa Bible, istoryahan sa Diyos ang isda sa Jonas. Gisuko ko! So, kay genuine yung pagkampo, Lord, wala siya kaon, kipadalan siya manog gagalin niya. O nangitlog siya tungod. Sila, sulod siya lugar. So na-amaze siya kay katong mga manok dili ka pangitlog, never. Muna ang tag-iya atong manok dili mo to, imposible sa kadugay na dali di na sila ka pangitlog. So muna ang milagro nga buhaton sa Dios. Muna kinasingkasin mo siya ngayon. So balik natin sa mensahe nga next, iwaso na to, verse 45, gibalik ko niki, nakita na ko na yung mga gagmay pagdumot, muna ko muna. Delikado kayo. Especially, mag-inom ta karon sa kupa. Aron makita nga kamo matuod nga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit, kay siya sa walay pagpili, nagpasidlak og adlaw, iyang adlaw, ug naghatag ulan ngadto sa matarong mga sasala. Inana ka fair ang Dios. Nagpaulan siya sa dautan, nagpaulan siya sa mga matarong. Nagpasidlak sa adlaw sa mga dautan, o nagpasidlak po siya sa matarong. Fair siya. Next. Nganong magpaabot man kamo og tigikan sa Dios kung ang inyong gigugma maulamang kadtong ang tao nga gigugma ninyo. Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buwis na buhat man yana? Kita mga tao, kabantay mo, sayon na higugmaon yung pamilya. Sayon na mga tao higugmaon nga suod ni mo. Suod sa may reward ni mo, anak. Bisan kay unbeliever, mahigugma sa mga tao nga suod nila. Muna point na rin, higugmaan niya pati imong kaaway. Kay imong friend, sayon na higugmaon. Ibong tapat, sa'yo na, pero ka ng kaaway ni mo. Muna gibalik-balik na ako kay, sige mag-bless kita sa mensahe, grabe ba, pag-igug mo sa kaaway, bless ka, peratot ka rin, nagdumot yapon. Akang kinana. Next. Kung kamo mahigalaon nga lamang sa inyong higala, dito na ka sa imong friend. Unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tao nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man niana? Katong mga tao nga unbeliever mahigugma sila sa mga tao nga ilang mga friend nga may gala. So muna kita Christian anak sa Dios, kita kabalo ta paghigugma sa atong mga kaaway. Muna man ning maglakat ka sa gugma, ano dito mag-ampo ka Lord, gi-desire na kong agape love. Tingala din ka na ay mga tao nga lisod kay higugmaon ipadala sa imo. Gitest bet na to. Ka-desire kag love. Saan pag-test imong love diha? Muna padalaan kag tao nga grabe kalisod higugmaon. Tungod sa ilang gibuhat. Pero kina naman ka sa gugma, kaya dili imo na lang pagpili. So muna na ay test sa pagigugma.
Sa faith, kamo naman ta, di ba? Sa ina kay bisig kaki ang I am healed. Oh, basta na kayo. Bisig buwang kay kwarta, dahil ka billionaire. Pero pagigugma sa kaaway, pilit, diha pilit, diha ni sangit. So pag to nga walay gugma, palpa. So muna nga, para dili mapalpak imong pagtuo, muning i-apply na to ang love sa Dios. So gibalik-balik na ko ni, ano man, grabe kini ka importante. So muna sa itong kinabuhi Megson, muna i-explain ako last time. Asa man si Balot, di ba? Si Angel nasan. Si Angel, ali, Balot, Angel. Okay. Gibalik ko ni, anong importante yung paghigugma? Ano man, kung si Angel o si Balot, si Angel o si Balot, salamat sa example. Dali sa tunga, paliyog, dali. Si Angel, si Balot. Si Balot na higugma kang Angel. Amen. Ay, una sige, kana. Si Balot na higugma kang Angel. Sample lang lot ha? Tanan istorya ni Angel, tanan iyang isugo, tanan iyang tumano ni Balot. Sa yun na kayang pagtuman na naman. Kaya nahigugma siya. Tanan sugo ni Angel. Tanan pulong ang magawa sa baba ni Angel. Tuwanon ako. Palitin ko dito kuwan. Lot, kuhay ko kuwan lot. Tungkol kinahigugma. Willing siya. Huwag pagdua-dua. Pero kung si Balot wala na higugma, ay ikaw na diya. Bahala ka diya. Di ba, Lot? Kaya mo siya na higugma. Wasay pake. So muna dapat may higugma ka, nag-represent ang pulong sa Diyos, si Angel. Tanan si Jesus, tanan ang magawa sa baba ni Jesus, tungod kinahigugma ka, imong tumanon. Nagrepresent nga tanan gibutang sa Bible, mogingon si Jesus higugma imong kaaway, tungod kinahigugma ka kan Jesus, tumanon nimo diretso, walay duha-duha. Pero kung wala ka nahigugma kaniya, magbikil pa ka ha. Higugma ng kaaway, isuda kay ani ay. So muna, ang paghigugma din pinaka-the best. Muna, the greatest of all. Kaya once nga mahigugma ka kan Jesus, tanan sugo ni Jesus sa iyon ra tumanon. Muna, tanan sugo ni Angel, bisag lisod ka is tanan. Kaya nahigugma man si Balot, buhato niya. Lot, kuhay ko kuwan, Lot. Buhato ni Balot, kuhay ko shark. Mula mo si Balot ito. Ato sa dito, pangitaw niyang shark. Dili siya kabating kakapoy. Ano man? Kaya nahigugma siya. Dapat inana ta sa pulong sa Diyos. So buhaton niya ang tanan. Same sa tuwa, krasya sa Diyos, mabuhat na to. Tungkol kinahigugma ta ng Diyos. Salamat sa inyo. So, sampo na to ha, Lot. Sampo lang, Lot. So dapat ka mahigugma sa iyang pulong ng Jesus, kay tanan sugo ni Jesus, sa yun na ang pagtuman. Sa yun na kay ang pagtuo, kay nahigugma ka. Kaya kung wala ka nahigugma, naglisod ka. Maglisod ka. Dali ka masakit. Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind. Lord, I love you. Pinahilag pa. I love you, Lord. Huwag mag-ibasa ang sunod. Love your neighbors as yourself. Kaya kayo mahigugma ng Diyos, pero ang tao nga imong kaaway, huwag hindi mo higugma. Sakit gapon ka. Bilin gapon ka. So, muna nakita ko karon. So, na yung mga tao, manang gingon, diba, sa kalibutanon, mahigugma mo sa kalibutanon. Na yung mga tao, gusto mo dali madato. The Bible says dali sa 1 Timothy 1:6-9, apan kantong buot madato, mahiagong sa tentasyon, o malitag sa daghang mga binuang, o makadaot na mga tinguha, nga maoy makabadlod sa tao ngadto sa kalautan o kalaglagan. Kung gusto dali madato, di ba? Anang bulawan. Gipaligyan bitong piki ng bulawan, naulawan. Nayubang nadari ang treasure. Nasa may butang na rin. Daghan mga binuang, malitag sa daghang mga binuang, ug makadaot na mga timuha nga maoy, makabandod sa tao ngadto sa kaalautan o kalaglagan.
gusto mo ka dali na dato bulawan ay manang pila na kilos bulaway grams 67,000 ba or depende sa pinaka K 10K ang pila ang sample kung 24K 18K di ba so nagdepende so ang gusto mo i-design mo tama dato amen para ka Jesus amen wala kamantay mo ang treasure katry ko ana nga di ka batik kapoy balag mo to buntagan ka kalot siya kung una hapit na kita na bugag bato nga for mag-exam mo na di hapit na paano na lang bato na i-sign naka-agi ko na excited na kay kababurag kabantay mo dili mo pati yung kapoy murag ma-energize ka permanente manapod sa iyong mata excited, permanente. Niya, ang pulong sa Diyos, ika-excited. Delikado. Kinakaagi ko, alam to sa Diyos nga, murag na ako ang tugus bulawan, nga, nakapangalot po ba? Huwag kapoy lagi, pag ikapoy na ka. Pag nanay mo dasi niya kauban, hapit na no? Negrano? Buo na ipuison. Hila na siya. Pero I believe sa Bulawan ha? I believe sa Bulawan. Pero dili ni makuha nga naman. Samtang batik kag batasan. Kay kumudato ka karon nga batik kag batasan. Malangit ka may perno. Magawa sing garbo. Muna gitrain sa Dios imong pagka imong wala wag tangon sa ang pride, ang tanan. Kay mo na yung gusto madali dato, mahiagom sa tentasyon. Baligyan, naman na, baligyan kang bulawan. Yung giputo sa bulawan, ang sunod dito kay ulawan. Nahulog na bugka kay katao gusto yung dato. Especially, mahigugma sa kwarta. Ano ka rin tabo? Ikabuno mo sa feeling nga excited ka permanente kay hapit na. Pinag-uwas hapit na ka mabuwang. Nya. Well, siyempre, ngalot man. Una-una din ko. Magkuha ko bulawan, Lord. Ang tao ngayon, si para ka na pastor sa nini. Ni dato man na, ngalot man. Namulawan man na siya. Muna na dato. Nindot pang matayon o sa man. Nadato ko kay Jesus. Wala nadato ko. Ngayon na paminaw na nadato ko kinamulawan. Di pwede. Pero kamu mamin bro, pwede na mulawan dia. Pero wala lagi. Nadili free will ba ninyo di ba? Namong with choice. Muna lagi na wala ko sa Ginoo katong. Siyempre, galaw to sa Dios na namulawan ni. Kaya grabe ka kong ulaw. Mutan ako, Lord. Anong dili man ni makuha? Lain na ba ni permiti ni mo naon? Madamguhan ni mo. Maghuna-huna ka bulawan, excited ti permiti. Tagatulog ni mo, makadamgo ka, nakakuha ka bulawan. Yan ako sa una. Tungkol kisigi ko kuna-una sa bulawan, pagkadamgo ko nga ang bulawan, gisunod sa akong kwarto. Nakuha na daw na mo. Alipay ko. Mubasa ko Bible. Basa ang Bible. Hallelujah, Lord. Ang unang-una nasa bulawan. Hallelujah. Pulong sa Diyos. Nag-ingon, no? Bulawan na. Makabuang ni sa di ay. Kaya-desire niya ang tao, madato kay ano man, mapalit ni mo tanan ni mo gusto. Muna, lipaton ka ni Satanas. So, tiwasang igbasa ganin niya. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi, mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Kung mahigug ang salapi, dautan dili. Dili dautan ang salapi. Mahimo ni siyang dautan kung mahigugma ka niini. Ang bulawan dautan dili. Dili. Pero mahigugma kas bulawan,
Kay mahigugma di ka sa salapi, dili ka muhatag. So muna, nangutana ko sa Ginoo, Lord, ano dili ba ni makuha ang bulawan? Puro naman tahapin. Dako kayo ba ito, hibukbuk kayo kimuna ni, lingin kayo. Initon pa, para butangin. Initon, itsahan ka ng tubig nga buknaw. Ay ka ng tubig para malikik ulungay. Napulpok na lang, ligamay na lang. Pika! Halakan ni, tanawa ni mga gold nga, sila ka. Kana ko grabe ning bato, mahigog mo sa tanang maadik ba? Bisag mo sa kagayat sa bato, wakit. Guniti ako, ibukbok na to. Di ba? Grabe, makusgan. Ma-excited ka, kumbaga, kahunulay ko, hindi may tamo. Kung ang pulong na sa Diyos, kung mahigog mo ka, dapat inani. Gila to sa Diyos. Ipang-experience ko, maybe dagan ka, mamulawan na rin, dahil may bukid-bukid. Mulawan na una lagi. No? So, katungan time, and dagan ko na-experience, upang gid ko ka ng namulawan. Na-time gid na, bisag imong kauban, traidorod ka. Traidorod ka. And kani, nato mis pinakahabog bitaw nga bukid diya sa Malitbuk. Nakita nito, mga bukid, doon na kayo. Kung bakit, ano eh? Tunas, bulawan niya mo, tinari. Tingala ko na hula ka ko, Lord. Salamat doon na, kay kabulo mga sa kasing-kasing. Ano na din mo? Kabulo mga sa kasing-kasing, Lord. Kapalo. Nanang kay bulawan. Naay mga sign kid ka, anak ko lang, grabe ba eh. Kanan na lang lagi, ma-imagine mo sign, kaniya, nahimo na ni ko na, nahimo ko ng bakyo, signing bakyo. Ano po, pakita kayo mo porma. Kaniya, grabe ng imagination na wato. Pero, I believe na, ginasinabay. Pero, dili makuha. And then, kita kung pato malingin. Lingin, kina pato. Una-una na ako, adaya muna ni Lord. Buwak-buwakin ako, diligid mabuwak. Saan man niya? Ipakita na ako sa kauban. Tanawa ko, lingid ki ba? Bakit ni sunod ba? Anak ko, lingid ki siya. Anak yung kauban batora na, J kay. Kuha na, J, batora na. Kuha na siya kay, kanang murag kanay nani nga bato ba? Gidiscourage ko ano bato na daily. Bato na siguro ni Bay. Gilabay, mabitaw na ako. Asa, ayaw! Abi ka ba't butol ka anak ko, inaani, di ni bulawan ba? Tungkol sa greedy, unayon na ka. Ginapay na ako! Ayaw! Uy, abi na, bato na! Kinagulat siya, gilabay na ako, kay kwaon niya. Kanay ko, kauban na, umigo pa muna yun niya. Katunga daw, waki ko katulog. Pag-uli sa balay, tuwa. Sila nga itong lingin mo eh. Bulawat. Diamond dito, diamond. Hindi ko katulog. Kaya naman, sigo ko nauna. Nabuntag. Pagkabuntag, nauna. Salamat. Ito, namiya, balikan. Kaya niagim yung paglabay na ako, nasulod sa sila na, mag-iso na kuha. Pero katong nag-iwan ka, batura na, kisayaman. Ayaw! Hindi na ako sagsingit. Baka kung kinagunahuna sa nailabay ko to, yan yung kwao. Kauban kini. So, taro na kayo. Greediness. Mag-rambol gino niya. So muna, nangutanaw sa Ginoo. Di ba tagakuha ni binuang naman niya? Ampo lagi pagabot sa primiting, ampo ko Lord. Ikaw mahibaya. Ang isa to kaya may nagginay kaya unahon ang uban. Nagunahuna nagpalit daw siya raptor. Ang isa pa din siya. Kaya pag open ako sa Bible, ang una nga sulong ni Joshua, ihatag sa Ginoo kay tinunglo. Alam ko, Lord, pwede ito ba? Ang muna nitong bagay ay, ang una nila nga sulong sa Jericho,
ihatag tanan mga plata, bulawan sa Ginoo. Nya, naman si Akan nakanguha man, di ba? Patay si Akan. Ang ba niyang pamilya? Ay, narang tubag, ihatag din sa Diyos tanan. Kaya sunod ni mga atake, imo na dayon. Mata di kay tights. So, ato din ko sa kauban. Ay, nakaraman ni si Krito, makuha ni. Duol ko siya, ginanaw siya nga. Panahigan na ba ko sa Ginoo? Nga tanan daw, una na itong kuha, first, ihatag tanan sa Ginoo. Kitinunglo na yung utang. Pag-iuna ko yung magula yung dagway. Naghilom yung babatag. Hilom yun doon. Babatag na yung nanay, krikit. Namula yung dagway, kinilig niya kaya. Ako kaya na ako. Siya dili man. Hawagin ako ha. Nangaulawan. Nagkabi ang gasto. Yan lang ito sa Ginoo para maulawan ko. No. Na-realize na ako inani. Mag-iso din siya dahil wala din ako. Hawagin ako ha. Puro hapit. No, hapit na ginabuang. Kaning mo na ni. Tans ni tans. Tans bukat kayo ni. Tubig niya. Grabe nga binuang. Diyan ako nakita yung isang heart lisod kay hatag. Pagkapadayag sa ko sa Diyos, ay mura din una buhato na to. Maglisod ng bunsag hatag tanan. Nakita na sa Diyos yung heart, huwag yung nakuha. Bisan pag kapahin sa mga niya, bahok lagi ka ng poison sa mga niya, ulawan tanan. So, ang nagtabo, yan ako na-realize, tinuod sila na pero yung kasing-kasya maglisod, magkaghatag tanan. Nagasto ko, pastor. Naghago ko kanot, ihatag na tanan sa Ginoo. Di ganit nakuha. Nakuha niyo yung point? Ang muna akong experience, i-share na ko sa inyo para di mo mailan. Gasayang-sayang na kasi mo. Ang pinaka-worst music ng kauban, traidoron ka. Sa mga nag-believer. Believer dito ang kauban. Kaya kaya din ang traidoron. Tungod sa bulawan ng diamond. Dito ko na yung bulong, grabe ka, greedy na tao. Na-realize ako tanan. Naasap sulod di taguan. Pero salamat sa Diyos nga, nakamata pugos kamatuoran. So, dali sa Bible, muning, mo siya dali, ang paghigugmaon sa salapi mo ay tinungdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian na himulag noon sa pagtuo o nahiagom sa daghang mga kagulanan. Gilang-gilang ka kay nahunod imong kwarta. Katong kapa, kay buong-buong na po ka, oy, butang nimong kwarta dito, matayos to. Tungod kay gusto ka madato diretso, willing ka, matayos to ang kwarta. Lahat na kapagalaan sa ka, look ka ni times to yun. Next sa mula ako, ni times to. Ibutang pa, bitaw ni matanan. Dahil di balik. Kaya gusto rin ka mag-ato diretso. So sa itong journey din sa kalibutan, yes, dato mag-time. Una, i-change sa imong character. Kaya mo dato ka nga, batik batasan, mo pahinudan may perno ka. Kung garbuso ka, mahimong dato, digig ka malangit. Ano man? Maghinambog ka sa salapi, magpasikat, niya, di ba gini mabahinan ng Diyos? Muna, ang naitabo dari, mahiagom. Kung na pa yung verse na next, katabi itong, sulti ang mga dato, na dili magsalig sa ilang bandi. Nilagyan pa na sa 1 Timothy sa 6:17. Pahimangnuhi ang mga dato nga dili sila magpamahitas-on o dili magsalig sa bahandi. Kung dili sa Dios, kaya ang bahandi dili maghatag og kasiguraduhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. So, why klaro din ang bahandi. Kabantay mo karon sikat kay nga vlogger. Dato kay siya, giatake sa depression. Dato kay siya. Daghan karon di lagi ang bahandi makasatisfy. Daghan kay gusto makikog. Daghan sila kwarta, lindot kinambalay, daghan kay yuta, pero gusto makikog tungod sa depression. So, dili kaya po
enjoy. Na kang Jesus ang atong kalipay. So, dali ta sa Colossians chapter sa 1 Peter chapter 3 verse 8. So gusto sa Dios maghiusa ka muna-una. Matod pa dali sa katapusan hiusa ang tanan ninyong mga huna-huna o pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay o paubsanon kamo. Next. Ang dautan ayaw balusi og dautan. Ang dautan ayaw balusi og dautan. Karon nasukoy imong asawa naglasong, gibalusan pagin mong lasong. So gibalusan imong dautan. Nakuha ninyo? Gibalik-balik ko ning importante kinistanan. Nay naglasong niya, nay nasuko, nay nagbuhat og limay. Ayaw siya balusi. Kung kisingkahan ka, ayaw balusi singka. Kay dili ka pasto kinatandong og garubuan. Kana sa di balik. Kamantay mo, ang inyong problema bitaw, walay kaumanan kituyok ra. Kay dili mo kapasa. Ang balik mo ni Lord sa una, nani namang bana pareha ra biyang karon. Kay ikaw mga kapasar. Kabulong ka nga nanay mo bana, imo reaction balusan kaya pa ni dautan. Kabulong ka nga dautan na yung gibuhat sa bana, gibalusan pa mo dautan. So wala ka kapasar. So muna magbalik-balik yung sitwasyon. O kinapod, so napod, inana na po. Di mga kapasar, nakuha yung mga point. Dili ka kapasar sa test, katuyok ka yung problema. Yung problema ka niya ito, siyempre yung karon. So kung gusto ka makapasar, gugma, imong reaction lahi na. Sa una, masuko ka, imong reaction maglaso. Karon kay, na-self control. Makabantay na ka. Ala, kabulong ako dili ni Mayo mo. Nanay something sa imuha nga, muna ang Espiritu sa Diyos matabang ni mo. Itawag kang conviction. Pinagi sa Word of God. Makabantay ko, natuko makabantay mo. Tungkol lang sa pride, mong gawas yung batasan. Makabantay man mo nga, dili ni Mayo. Sa puno, tanang kang chicks, makabantay ka, Jesus na, dili ni Mayo. Pero biganahan ka. So, yun mo na mo nang pagpili. Naglagot na ka, kanina, masuko na kaninang tao kay, kaninang tao, grabe ka, di ka ganahin tao, hindi mo ganahan sa iyong kauban sa trabaho. Imot ang kasaban, imot ang kanang, imot ang masuko na utang ka kay maglagot. Pero, dili daw utang pagpangasaba, ha? Imo nga pagpangasaba ni mo tinunanay. Kaya may kasaba nga nagdumot ka. So, the Bible says, kasuko o ayaw pagpakasala. So, na time, alam mo murag masuko ka, pero kanang kasuko ni mo, tungod kay nahigugma ka na niya, dili kay ito nasuko ka, kaya nagdumot ka. Lahat mo itong pagdumot, kaya makasulti ka, pamalikas, makayawa-yawa ka itong tao, pakinan, mamatay na ka, o mo na kasuko nga pagdumot. Pero yung kasuko nga, nasuko ka, pagbato, ikaw ba? Iyan ang mayong gibuhat. Ang pulong naman ng ingon, wala yung pamalikas. Nakuha ninyo? Mubatlo mo siyang anak, mag-isiya, lugar mo, hindi na, yung anak, lugar ka. Masubok ka, pero uban sa gugma na ang tao na maka-learn. Salamat na ma-differentiate na ito ng dua. Kaya ang Bible says, pag makasuko, ayaw pagpakasala. So na din pagsuko tungod kinahigugma ta na ang tao, imong bunalan imong anak. So sa iba sa imong anak, di ba? Nagdumot mo kasi imong anak, sa pagbunan, wala. Nasuko ka kay sa iyo yung gibuhat. Pero wala ka nagdumot. So inana ra. Pero kung magdumot kasi imong anak, lain na po na nga istorya. Mahinan mo nga nagdumot ka, kay makasulti ka o pamalikas, mamatay ta ka, kana, muna nag-sign. So at least nakabalo tayo, amen. So muna yung ingon na rin, ayaw balisig dautan. Ang panghimaraot, ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga ang iyang panalangin sa diha gitawag kamo niya. So karon, sa may buhatan na to para makapasar ka. Nabigitay imong pamilya gamiton. Imong bana gamiton. Nasuko kay wa pa ka nagluto. Sa may baluson nimo. Imong musikahan. Muna ba igsoon? Muna dali sa tong journey dali sa kalibutan, kita stop singa stop ngayon. Ibalik ko ning ano man importante kini. Kay sa talas dili na sa gamamuhan. Ibali lang nako. Gamiton kauban na nimo sa panimalay. Muna na espiritu nga tong gingon ako kanina mong rip, tinuod to.
Nasa Bible, na yun na mga, di ba, sa mga balita karon. Pero gi-review na nato. Ato na ning giyagyag nato ning buhat ni Satanas aron magbanantayon pa. Wise na ta sa atong mga desisyon. So inyong mga anak ayaw ibilin sa inyong parente, ibilin sa ako na diha akong anak babae pa gyud. Kung sig laki magali girip. Ayaw ibilin. Ibilin ni mo diha nga wala ka sa ko. Wise ka ibilin lalaki pag gimilan. Na. Muna importante kayo nga wise ta. Daghan kay mga bata ka may ibang molestya. Buhat ka ni Satanas para maguba ang ilang future, para matrauma sila. Oh. Ikaw pag matrauma po ka, kagiunay kasi ka malinong parente, pamilya. Tinuod ni, kay mo ng trabaho ni Satanas. Pero hindi niya may tabo kung nanganagan ka matinanon sa Diyos. Hindi makapasakitan sa Diyos. Hindi niya alam masakitan yung anak na higong pa kaniya. So muna nga wise ta by the grace of God. That is next. Kaya kasulatan na ingon ang buot magpahimulos sa kinabuhi o nangandoy o adlaw nga malipayon, kinahanglan dili na magsultik dautan o dili na mamaka. So kabantay kung anong ayaw balusig dautan, kay pag masuko ang kita may igsoon, di balik po ni, makasulti na kag dili maayo. Ano na gali pag masuko, pataka na nagstorya. Okay, pulos. Oh. Yan, na may kahamoy mong baba. So, saan mo na? So, salamat sa Diyos nga, ang Diyos na pipatabang na nato. I believe in my heart, makabantay na mo. Ayaw lang, sumban mo na ang term, no? Ayaw lang, ipanayon. So, bisag asa ka paingon is a test sa imong pag-igugma. Bisag asa ka, musakay ng kagrila, o namuagi na kasalanan, nagkababae, sitsitan ka, di ba? Wow, chicks, anaon ka, sa po may, di ba, malabay ka sa dalan, nagkababae, sa may sinaksyon mo. Maglagot ka na, babae ka. Manunglo din ka, matagal ka na maglubiniha. So, inana may igsoon, tungkol, every point sa kinabay, the Bible says, they will test us na sa Job, nga kanunay tayo test, gagmay nga butang. Wala na kang ikamusta ni pastor, nahibos na ka, test na ni mo, hindi na ka mahibos. Wala lang kang ipansin ni pastor, wala na kabantay sa pastor, nahibos din ka. Dagang kinala sa minig, wala na ito karon. Wala na sa simba, wala na sa kumusta sa mama. Oh, grabe yung sigari nga tao eh. Kamusta lang, mahinungdan din ako simba. Kaya abi niya, nalain ang mama siya ha. Kinay mga lalaki, lain mo, kamusta mo na akong mama, mga disya sa ulagan. Pag kamusta niya nga, di sa ganina niya kamustahon, ma-feel niya espiritu sa ulag, lahi, ang tamo. Nalang itong mama, musbay na siya, di na siya makamusta nga naman. Kilain man kay ang pagkakamusta. Na may sagol, ulag. So muna na dito, di pa sorry. Di ba? Na may kamusta, lapit pa gito. Buyan na niyo, bukulit, sa muna na. Sa una, di ba yung kamusta, marag hana. Dili, walay ka na dito, dito ko feel so, hindi nakasi ang kamusta. Ay, muna sumanihin. Kumustoy yun. So wala ikuan, di ba? Muna ingon. Pero sa mama, lahat mo tumamagod, yung mga discern siya. Lahat yung gasa. Mga discern sa ulagan na spirito. Lahat mga kayo kamusta? Mangumot ka, saan niya kinamustahan? Karoon kay wala kay kamusta na naubos. So wala ba? So, okay, giunaw na ako ba? Ano kailangan mo ka mahiubos? Mga tanong tiga. Nga kabulong ka, kahiubos mo nang resulta, magsakit ka, sila, mag-isod ka ginhawa, pero mahiubos yapon ka. Kabulong ka, pagdumot nga, ang pagmahay, resulta sakit, pero magmahay yapon ka. Unsay mo, ikaw lang yapoy mo aniya sa imong gitanong, ano i-allow man nimo magdumot, magmahay, may bus ka? Mula gibalik-balik na ako ba? Kung napupunibon, dagan kinako na nabantayan ka na bitaw, di ka kalibang, pagdumot na siya. Ang isa na inusultan, ginagsilos ka sa iyong bana, sa iyong asawa ba? Mulisod yung dibang na. Based upon sa mga tanang kung ano, yan mo siya, Lord.
Nagdumot siya siyang bana, ano man kayong bana na gusto sa lain. Ang problema karon, ikaw asawa, di ka kalibang. Di ka gawas. Muna na, tiyan mo, kabulong ka nga, ikaw alkanse, ano mahimos mo ka? May ikaw na may magsakit. Muning, garbo na sa. Kabulong ka nga, kung magdumot ko ako rin alkanse, pero i-alaw rin kaya pwede mong pagdumot na sa imuha. Muna gani, ano i-alaw mo niya pwede mong pagmahay na sa imuha. Dagan yung gamahay yun, isa bang mga idaran? Ano idaran, dali rin magbahay. Hindi mo taga-kwarta, mahay na na. Wala mo gibisitahan, hindi mo ginikanan kay daran na, mahay na na. Si Watay Labot, si Lara, balimtan na daw kanila, magmahay na yun. Wala, giko-gikuan na. Sumuna. Ano, Lord, kabulos sila nga, magsakit sila, patayo nun po nila. So, inaday kaya po pagpili. Muna ato ito nilo, amen. So, muna sa Bible, permit ito tuluan. Ambak na dali sa 1 Peter chapter 4, verse 12. 12 tapos na. Matang batari, mga minahal kong igsoon, ayaw ka mo kahibulong sa mga pait nga pagsulay nga. Ayaw ka mo kahibulong. Ano na yung mga pait nga pagsulay? Kaya na sa Bible, sulat no? Ang sa isang buwan yung mga pait nga pagsulay. Ganun gialaw mo sa Diyos ang pagsulay. Ganun gialaw mo niya. Kinay Diyos nga mag-comfort din mo. Kung saan ba i-comfort niya kung may problema? Wala. So gitawag siya, God of all comfort. Hindi punta mag-invite ng problema. Mga problema ka. Satan ka. Wala. Magbuwang na po ka. Ay, tawaga. Oh. So, ialaw sa Diyos, nagkaroon ng pangitabo sa kinabuhi. Mabot din yung part. Nalutuson ka, o ayaw, minahal ko ikson, ayaw ka mo kahibulong na mapait pagsulay ng iyong gantos. Ayaw kiniisipan ka lang sa butang na mahitabo ka niya. Kaya mahitabo din sa matag-usa ka nato. Ano man? Kikitest ka sa Diyos. Kung itest baka kung sa imong reaksyon, nagpabilin niya kung kagulitan, o ang gugma mo'y naghari na. Sa panahon nga daghan gipan way kwarta, maglasong baka, magbagugbog baka sa kumpana, or magpasalamat, mag-ampok mo ba, Lord, salamat, Lord. Oh. Diyan man na matest. Kaya mga tao karon nahigugma na sa kwarta o tayo labot. Matod pa rin ang kalipay sa asawa kwarta. Dinod ba na? Nagkatawa si tatay ganun, right? Basta na yung kwarta, yan na mga kwit, pastor, kung na yung kwarta, grabe siya. May mo na ang kwarta na. So, diyan na biya. Kaya tao kailangan yung kwarta para mapalit ng gusto ka na. So, pasalo na rin, ay talag saon na pagsulay ng inyong gantos. So, sa kong kinabuhi, bisag ako, bisag ka mo, kabulong ko naman mga struggle. Namoy gistruggle pero salamat sa Dios nga gi-fix niya tanan. Kana bitaw kabul sa usab lugar. Niya po ta panahon nga sa mama struggle dito, antos ito murag lain. Kinagat mga storya dito, storya sa parinti ni mama. Tekan gi storya ano wala matuloy pa hospital ano. Na po dito, storya na po dere ano haya ka ni Lord. So tawhanon na yung bitaw struggle sulod pero tungod sa pulong sa Dios, mo'y ang gihuptan, mo'y nakasurvive ko. Nakuha din niyo? So, itest sa Diyos, ang pulong sa Diyos nga nasa imuha. Pinaagi sa mga pagsulay na sa kalibutan. Tanaw na to, ang pagsulay ba'y mudaog sa imuha o ang pulong sa Diyos naghari sa imuha? Nakuha din niyo, Maikson? Pag-abot sa mga pagsulay, yes, tinood na sila. Pero kaya ang pulong sa Diyos, nakuman sa imuha. Nakuman si Jesus, mudaog siya, dili ang mga pagsulay. Kaya kung sa una, bitaw, kung wala pa ko nahigugma ka Jesus, nakuha na sila karon, nakikita ko mental breakdown, anxiety, nabuang na sila karon. Kung higugma pa na akong mamalabaw na lang. Sa una, inana mo ko. Inana ko sa una, di ba, testimony na ako, willing na ako magpakamatay para sa akong ginikanan. Inana ko na ako sila kay gugma. Anak ko, Lord, mamatay na ako karon. Ang muna-muna ginako nga akong nabilin na kinabuhi sa kalibutan. Itapak na ako, ihatag na ako sa akong ginikanan.
Kina-enjoy naman ko Lord sila, wala pa siya na-enjoy. Wala pa siya kasusuri sa mga laing lugar ba? Muna na ako sa una. Inanan ako sila kalaw. Willing ko magpakamatay, i-transfer na akong kinabuhi na ako sa kalibutan ba, ihatan ako sila para mag-enjoy sila. Inanan ako ka-desperate. Paghuman ako Lord, abi na yun ako mamatay na ako. Pero niabot ang panahon nga, gintest ko sa Diyos. And ang paghigugma sa family ni transfer na sa Ginoo. So pagkamatay sa mama, dawat ka ang tanan. Kaya gigugma na ko ang Diyos na baw sa tanan. Hinana, ngayon itong grabe nga test. Kabulo na mo, pangitabo lagi, saan mo ito, saan man ito? Na-feel ako tanan mo ikson, ma-feel ako na nalipay sa kamatayan sa mama, na-feel ako, gabing pangantsaw, gigabaan ang pastor. Ma-discern ako tanan, mauna-una sa tao. Kuya haya, kaya ano eh. Kung ako'y gugmang, mabalas ko. Ma-feel mo, na yung mga pastor dito, niyan to. Ma-discern mo, nalipay sila sa pangitabo ng pastor. Kung inauna-una, magigabaan na sa pastor. Si pagtuo, verse last thing of death. Na ako nga, maka-discern, ay hinatamaan eh. Maka-release yung tunglo kung maglagot ka. Pero salamat nga, gugma, gilis Lord, salamat Lord. So part day sa training na to. Muna aning gasa nga may gugma, delikado. Sample, na kay gasa, maka-discern ka na nga tao, magilibak ka. Huwag mo kay gugma. Hindi na ni modulan. Ilibak kayo hindi na ako igulan yung bayanan eh. Pero katungkol kina kay gugma, bisan pag naka-discern ka nga, kaaway na, nang libak siya, gigugma yaban mo siya. Mula si Jesus, na-discern niya si Judas, na traitor. Pero gigugma yaban niya. Sumuna ka power sa love. Sumuna ang gasa, way gugma, palpak yapon. Sumuna tinguaa, batod pa sa 1 Corinthians 14:1, tinguaa ang gugma. Nabaw sa tanan. Palihog ko. Ang inyong tinguaon ang gugma. Ang una, sa itong line of translation, tinguaan ninyo ang gugma. Paniragyapon. Tinguaa. Kinaana sa tuwa, i-desire, Lord. Sunod ayon, paninguhan ninyo ang pag-ayo ang mga hiyas na espirituhanon. Una ang gugma, sunod ang hiyas na espirituhanon. I believe in mga spiritual na mga hiyas. Munang nangutan ng pastor, sa may trabaho sa Holy Spirit, conviction. Magwali ko karon ang inyong sala ang itaguan ma-open. Kamura po nasayod nga Holy Spirit, isulod ka na bitang ikot-kot sa iyong kasing-kasing, na convictionan mo lang ka. Sa iyo dito ang gibuhat. Na-convictionan ka sa pagpamulawan. Part na to, Holy Spirit na namuha na to. Na-convictionan ka nga, naw ka kwarta, malipayon na ka sa kwarta. Conviction na po to. So si Holy Spirit mo convict sa matagusa ka, mga bantay ka na hindi ko kiniya, nabalay ko yung pride, napakoy kayo ubos, napakoy kalain. So muna trabaho ni Holy Spirit niya, kabalo ba ko sa iyong kinabuhi? Wala man. So muna si Holy Spirit mo, yag-yag mo, amen. Si tatay, malipay kay tatay. So balik na kanina, tiwasan na to. So na yung mga test ha, bali mga pagsulay, mga trial, yung kalayo. Ano ito, usama ni. Iksungo naman taga, pangunay, magka, usama ni. Pamilyar naman taga, pangunay, Muna na siya. Muna lang sinyalis. Minahal ko, asama to. Next. Paglipay doon nga makaambit ka mo sa pag-antos ni Kristo. Aron pagmalipayan ka mo inigpadayag na sayang bayan. So, may sama mo ang Kristo. Nag-antos si Jesus, wala. Pero, nidaog siya. So, na kita wag mag-cross. Tinuod part na maglutos. Munang iyon ako ba, ang paglustos, hindi na mawala. Mawala rin na siya ko, maglakad ka sa gugma. Kaya bisang lutuson ka sa musilingan, gugma naman ka. So, di na ka mapintuhan. Bless them, Lord. Malutuson ka niya, magwali ka niya. Pag-ilaw, mga sabaan. Imong replyan, kamu pa'y giwalihan? Kamu pa'y... Alam mo na? Narasuko na ka. Gintes sa ganito, normal na sila maglibak mo. Pero katungod kinay gugma ka, so wala kay paki. Dili ka madudlan.
Bisag asa ka paingon mo nang pagigugma, wala na, mawala ang maglutos, wag kay problema. Kay sa kalibutan ni liya daghang gipang lutos. Pero kaya lakat na magugma, galilis ang forgiveness, wala may paki, di na nimo pansinon. So wala na kay problema sa paglutos. So ikaw rin gilatan sa Dios maglakat ka sa gugma. So muna imong si pamilya, di ba? Gamitan nimong bana ba, imong asawa o. Paglakat ka sa gugma. Wala kay problema. Ang pinaka-worst nila, uliton ka siyawa. The more ka maglakat sa gugma, the more imong bana yung asawa gamiton. Pauliton gid ka kayo. Ano bitaw? Lord, dami na ako gugma, Lord. Oh. Pauliton, pasukon gid ka kayo. Gites ka sa Dios. Muna imong bantayan may igsoon. Pero di mo ko nag-design mag-away mo. Pero ang Bible isulat na ba ya? Ang kaaway sa panimalay? Ay, pamilay. Kaaway sa tao? Wala sa panimalay. Kauban na nimo sa church. Basin na pa kay dili ganahan sa kauban nimo church, di ba? Nakay gikasinahan diha. Nakay anak nga tao, di ganahan. So muna, imo na po ng pagpili. So, tiwasan ng basa. So, naihimaya dili nagpasabot ka permite lang ka sa pag-antos ni Kristo. Kinaihimaya. Kay kita tanan part sa tuwa, lutuson antos na si Jesus giluwaan. Kung magwali ka karon luwaan ka, nami dili. Bunalan yung microphone. No. Pinaka-worst makapamalikas ka tungod sa kasuko. What if itest ka sa Diyos giluwaan ka? Unsay mo reaction? Bawa sa talas! Dala sagpa sa microphone. Lain kinaluhaan ka eh. Nadugtong ko sa una, giluhaan ko ni Bumbong. Bata man siya. Gites akong pagkato. Lamig iitsa lagi. Boom! Mutal isa ko. Kaya bata ko sa gamay ko sa lipay ko. Boom! Giluhaan ang dalungan. Papakyan na ano. Ikaw na una kung ilambay ko nis tubig ka ron na. Kadugtong ka sa mga nakalimutan kung kanos na to siya. Marutang ka ng bautismo, man na to? Thanksgiving. Nakalimutan ko sa to siya nga tayo. Marutang mag-bautismo or na diya. Giluwaan yung dalong ka na. Naglagot ko ba yun? Kung kato ka time, ang gugman ako 50-50 pa. Ay, kinaluwaan ka ba yung son, pero si Jesus, giluwaan niyang now. Yeah, okay ra isa rin ang luwaan. Nagtumunaghan. Wala magwali ka, ang luwa nag-represent mga lutos. Kaya maglutos nimo pag gilom dia enday. Ingat ka. Nanapod si Apostol nagwali. Ulitin ko siya wagin. Nanapod. Muna ayaw pansina. Kaya kung pansina nimo madistract ka, manglagot mo ka. Kamu mga bugal-bugalon, mga pulpo kayong ipon. Wala na ka. Lain na kayo mali, nagbalos na ka. Kaya mo emotion, sakitan mo ka. Bulbulan, kinigwala. Makapanimalos, nanay ka na yan. Nada. Hindi ka kabantay, nisulod na si emotion. Lain yung emotion, kaya matmalos. So muna. So, di ba sa ito, basa na rin. Ang time no? Kapit naman. So next. Bulahan ka mo. Kun, no? Bulahan daw, kun. Gipakaulawan ka mo tungod sa inyong pagsunod ka? Isto. Bulahan din yun. Pakaulawin ko lang din. Jesus, di na yan. Bugada. Lain na po na. Ang point na rin ka na magwali ka, pakaulawan ka. Tungod kinahigugma ka Jesus, pakaulawan ka mo tungod sa inyong pagsunod ng Kristo. Kaya kini nagpasabot lamang nga mahimaya ang Espiritu sa Diyos ana ka ninyo. Sunod, kung pakaulawan gid ka, bunahan din ka diay. Kana magwali, mag-street preaching or lagi magbugal-bugal sa tayo na siya. Kaya ang Espiritu sa Diyos ana mo. Dili man sila kay naman sa yawa ka side, hayag kay ka, masakitan man sila. So, nindot kay pakaulawan ka mo tungod sa inyong pagsubulahan. Kung wala nagpakaulaw sa imo, hindi ka bulahan, lalahin siya na. So, part yun na. Nag-story ang tao. Maglibang na sila. Next, diwasan, mas-masan itong basa ng time. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magantos tungod sa siya mamumuno, kawatan, malapason,
sa balaod ug labtan sa uban. So kita dapat dili nagantos ta. Duha na klase nagantos. Nagantos ta tungod kay mga paglutos, tungod kay nisulod ta kang Kristo. O lahi po ni pag-antos tungod kay nakasala ka. Nganong nag-antos ka karon tungod kay nakasala gibuhat, dili ni kailangan kinahanglan nga walay usa ka ninyo mag-antos tungod kay mamumuno, kay tungod nag-antos ka na kay nangawat ka, tungod nag-antos ka na kay nagbuhat kag sala, tungod nag-antos ka na kay unsaman. Dili na klase ng pag-antos. Tungod sa pag-share sa gospel. Night time magbaklaya kas bukid, antos na pud na para iwala lang si Jesus Lord. Kaya na ako tuwagin. Pita kay dalan, baklay yapon ka kay para kayo antos yapon na part. So muna may igsoon ang pagsunod kang Kristo. Ano man, dili na forever. Ang nag-antos ba forever si Jesus sa asa sa krus? Wala. Nakikita mo yung resurrection power. So, next. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hino ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. O pasalamat dita. Pasalamatan nila to ang Dios. No? Kaya ang Dios di ay tanan, siya mo provide, siya mo ayos yung balatian, siya at tanan. So karon kani nga part, gibasa pa di ba na ay strange nga pagsulay, nga trial. Balik sa 12. Balik sa 12. Pahimangnuan ang tamudaan, kina strange sa bugna nga version or sa AB nga version. Mga hinugma, ayaw kamo kahibulong sa nagdilaab nga pagsulay. Nagdilaab, okay ra. Ayaw mo kahibulong sa pagsulay. Ibutangan nagdilaab, grabe nga pagsulay. Nga mahitabo ka ninyo, ingon nga usa ka talagsaong butang nga nahitabo ka ninyo. Nag-review kay Jesus din. Kani siya nga verse kapulo ka unsa test na kawali? Pagkamatay sa kumama. Sige ko wali ani. Pila ka daw namatay ang mama. Mudi ni ay pagsulay na ako nga nagdilaab nga nahitabo. Lord, grabe ka ulaw na ako Lord sa Lord. Kung sa pa mental breakdown ka sunahon na. So salamat sa Dios nga nakapasar ko tungod kay higugma na to ang Dios. Ang makapasar dito ani motorang higugma sa Dios tinuod. Kung tinuod nga gihalan niya yung kasing-kasing sa Ginoo. And salamat sa Dios nga gipahimangnuan na ta mga strange nagdilaab nga pagsulay. Maybe mong balay, mong asawa, mong parente, mong igsoon. But you are more than a conqueror. Amen. Isa unsa nga test kapasar ka tungod kang Jesus. So muna, nga palakpakan ang nga Dios. Ang maligod ta. Gibuhat na to ni first Sunday of the month na paghinumdum sa kamatayan ni Kristo. Pinaagi sa labi, di ba nakagayo, ipasayloy mo sala. Pinaagi sa kupa. So, mo inom ka ni Maigsoon, yung murang unaw-naon, tungod napasayloy mo sala, tungod na nga kupa, o tungod sa paan,